kay nangara ba to si Juan may love. Nangara ba to ya? Sugo ko niya bubukag bagay. Tambal sa umak, bako na to may love na ba? Dapat kayo bubukag yun. Uy. Okay, shit. Patay na kasi pagda dito. Kami agda dito. Ayun doon kung ayun doon kung haluk-haluk ka kay. Siguro mo kung may love din bubukag. Maluin taong kang sisit ya. Siya kang taka. Uy, mana pangicit. Maluin taong kayo yung sisit taon kay. Siguro yung taong gini. May labling-ling. Siguro kung bubukag. Kaya po, manicit na po. Uy, ayaw yung taon, maluin taong ka. Siya makinta ka. Hindi ko yung taon mabot ni. Pero mundi yun niya. Bubukag na ba yung tayong toyo yung taon niya. Na may sit-sit. Duk ka din eh. Tayo si Kap. Nagsabot mi nga maghuha. Kaya ko gida nga maghuha ko na may kanang ambubukag. Asa nga mga to? Asa ka itong kanahan nga? Ibaw ng adlukar na ba po to? Uy! Kanahan ay! Nagkunaman is kakahuyan! Atay! Parang nangurog na iting kanahan. Ano ulo? Uy Kap! Nagkun sa kahoy! Uy! Parang nangurog ka! Ano sa mga kapga? Ano sa mga kapga? Tinihan ko nangita ni mo! Ano ko lang nakanin ikaw yan? War may ulang ka uban diri na. Sira pud usa. Nagla ibang kabuhi na. Wa jud lang tao diri ako raw niya. Sira pud usa. Wa jud ko kupin siya ni. Siguro sugrad dong jud. O yab jugo ni ba? Uy, Day. Asa pa ka? Paingon Day nga. Naginusara man ka, naglakaw ka diri na. Pinsa kag naglakaw diri na. Sus ka gwapa ra ba nimo naglakaw ka diri. Lugar nga wag. Kung pinsa kaning lugar nga daghan kay mga manyak diri. Gisugo lagi ko papalagay manong kay papaliton ko glamas og bugas kay ang akong mama dito sige na magyaw-yaw. Way masugo sa mua. Agoy. Kita sa hawa ko gito mo kunin mong manong. Gibaw day nga. Ako kay nakapuhan diri lugar niya. Tog mo kunin mong manong kita sa. Aw mao ba? Aw musugot kag tago na lang kanako gwapo. Sige gwapo, uban nilang ko gwapo asa man dapitan ning tindahan diri. Ko sa may pliton mo day. Palit lagi ko glamas og bugas lagi sa kong papa. Tama siguro ni. Ini puta din kay. Di na kita ano nga. Ba't ikaw nga? Kisa may ngani mo day. Lingling ko gwapo. Lingling. Oh, lingling akong pangan. Lami adig nga ano eh. Ngan palang ganidaan. Ma-inlove naman ta. Okay na ni mo. Ako ngunit tanam kamot. Ako kaubanan parang tindahan. Oh, tara. Pwede ginang munos ta kari. Ano naman gwapo? Unsa man? Ako pa gani mo in-inlove mo kunin. Sundo pa gani mo dili eh. Pwede. Kunin mo dili. Mau ba? Ay sapay ka pa sa kusimong naong. Wala, radyo di mo gwapo ha. Okay na kanang pasar na ko diya. Oh, gwapo man ni aw. Sige. Nya, uyab na ta. Uyab na ta. Nga, lagi ni si Kap lagi. Yung sabang iya magi dadaan ni si Kap na nagkunya tapos kamot. Asa mo itong asin, bugas o glamas akong suko nito. Wala lagi ko kapalit pa kay nakakita man yung kukuya pa Parang niya. hinahaboy ako, hindi maganda. Oh, gwapo kayo. Kuskus kasi mong kanang hangin. Bis nga, tutuya ba? Asa man dapit? Nang dito unahan ato. Masa uban ta? Uban ta kay. Kuya ba na diya kuno munding kay. Na kuno ko niya nang nipuyo mga engkanto kuno. Nga sige. Oh my God. Nato pero ingon nimo. Anong naging cute yan? Pabigat yan. Na kay munggan kuno na kuno tutuyo ka na kuno mga engkanto, mga sigbin. Hadlok mo na yung kalaki mo noon. Suwi gadto kay. Ya, ito suwayan nga. Kay Bolok, kung hadlok na ba ako? Sa tamo tuod ato dong suwi gadto aron makatuol ta og mutoy-toy ba na? Ako gusto tinood. Oh. Tarong. Kapoy. Murag pagbantay kay mutoy-toy ra ba ni na mga sigbin diri nga engkanto. Kapoy kay ate mo karong bato ko suwayan. Kuya dia, musud. Suwi. Tarong ha, kung nila kuha kay basi. Ate mo kiyawan jud ko ba? Ay,
Tarong di ka pa, murong. So ko lagi kurog ka. Mama, na tingali ka. Tarong mo ning kurog na. Tarong ka pa. Luka ni. Lagi ka. Mau na dyan ka. Kaya nilila. Ate ka. Mahal kong kurog na mo ka. Ang kasi Tarong ka. kadok magmang hilpon. Sabi ka ba na kurog na ka. Kuaning tulaya ba ilo ba? Oo. Dakong pundo na pagawasan eh. Pagawasan ba? Daghan po mga kaba. Okay, di ka sila mong kuhan ba? Di na sila. Mamangka. Hindi na po lagi ang motor. Oh my God. Nasig binugan ang kanto dili ka mo naguyuyog naman ka. Saan man ka? Mo ka may kubiyaya. Kay kubiyaya gyud. Makin sabab dia lagi kay. Betul kan tu? Ibu betul kan? Ikuyawan na ba yun? Sampai nila ka. Ikuyawan na ka. Bus lang. Tahu sa mo dire ya. Nabot mo dire lugar na. Asa may tuyo ni dire lugar. Di ka na lagi nakulakaw ba? Di ka nagklarin. Tabot na diri nga bukid man ni may asa may dapitan ni na. Nasaag eh diri ay. Wa ni ka to di kong kauban day. Wala mo mahibong nga. Nagtutuyok mo ni lugar. Sige mo tutuyok dire mo mahibong di. Mao gani nautan na minimo kay. Tuyok ni lugar dire. Gibali na. Nasaag yapon me. Tamang duha. Ngano man? Yan nabot mo dire nga. Wala mo pikir mo kuyawan ni lugar dire. Nga nga. Nasaag lagi mi. Kita ka ng lugar dire na. Nga kabantay ka tong katong tong to katong taytayan nga nagtutuya. Uyo kay na diha kay kita mo nang mabuntod to. Oh, mo na yung gibantayan dire. Kaya katuig dire sig bantayan ning ko na nag-atang ligo sa mga engkanto lagi na kasama to. Pero mo Uyo kay ni lugar dire. Tauan na ng lugar ka day. Ya, udah bukid. Udah mo hibong day nga. Dito yun as engkanto nga disaag mo kay kamu may biktima ho sa engkanto. Kay loy. Abot mo dire. Uyo kay ni lugar dire. Engkanto nga iya mong disaag kay biktima hon mo niya. Mau kung gusto mo nga gawa sa lugar. Oh, gusto mi manong. Gusto mo muli? Ako mo sinina. Buwan ni sinina para makagawas mo ni lugar. Amo ba? Mukuan ta itong sundon niyang gingon. Kani ubo. Ulit ta. Matay bayloy. Tino kini bayloy. Tabi mo ang niya. Pero nakubo pa pud. Oh, kasi tino doy. Ato lang sundon kay aron makauli na ta. Sige. Apoy na kayo. Manong. Amo lagi sunod imong gingon. Mayo kay inyong sunod ang ahong gi. Kuha ninyo gi tudlo kay. Okay, nalipay naging kanto ng inyong gibuhat. Nalipay na siya. Karon kay inyo naman ang gibuhat. Ako mong basbasan. May mo para makauli na may bayluloy. Kay ano? Sige nga kami gilakaw lay. Delikado ba kayo nakasuod mo ning langob sa mga. Asan kay? Aron maka. Human na manong makauli na mi. Tinuod ba kayo ni manong nakuyawan na ra ba ko? Nga ato ba to yung ta? Mato sa merkado pero namo ta ning suba. Mo lagi ba? Palitis ka na. Gutom na. Mo naman naghukas mo nagpurong noon mo. Lingkod mo tagsa. Ikaw loy. Lingkod niya pag nagkahoy pud. Sunog ako ba sunog ako lingkod niya. Pag nagkahoy. Sunog ako. Kahoy na. Oh lingkod. Yung ka nga inigbasbas makauli na may. Paganin niya na. Ikaw po dia boy lingkod boy. Ya po. Ay po dire niya sunog ako niya. Bantay ra kadiri. Kay mo abot rong engkanto rong tataot. Ani ra tadi ni malingkod. Mo ba? Sige. Nadlo ba sa kuaning aron makauli na sud ni? Antot sa antot diri magnya nita magpuko magbantay sa engkanto. Kini wala. Ini ra to nabot. Angan wag ani Uli pa ka, makiha ka. Ganina na kung pangita ni mo kay imong sadon nga magsungay-sungay ta magbabata diha. Mo kanina ka buto nimo dito. Dugaya di mo disab ka ganina na ko dire gilangaw na lang hintawon ko dire. Atong sabot ato dito mag. Kuan nga nang naman diri dai. Dire. Nawag biyo. Yes. Kayo. Nya nga atong sabot dito man. Nang nabot Mo ka gani diri. ganina na ko inuwat sa Basig. pagitan. Kinapay basig na kay kasabot mo na diri ha. Namo na diha kay kita dai pa sa mangilan basi ikaw na kakita dito lain. Wa oy nga ubi dito si. Tadi boy man to si. Dulo ito kay story dito. Tarong lang gyud may labs ha. Magakita lang gyud kung nakay istoryang lain now. Matik na ha. Wa nay dagang istorya. Buwag dayon ta. Wa taon ba dito. Ang sabot la eh. Siguro dito ba? Asa to nagtago ka ay. Wa lagi taon ba dito. Na dito imong gitaguan dito ay. Idyo ko glabda ha kay kanimong naong. Sus narabot sinay dagas merkado in town. Pwede ra jud kay lisan ako. Baka og baboy dito.
Nya magbinuang-binuang ka. Sus, ginoo ko nimo my loves. Ambot ba nga nung nangangay pag ko nimo eh? Na, lumay siguro ko nimo ba? Agatong sabot, ready na lagi ka? Oh, daman na Nya, ang ganda man na unang... sigurado lagi ka. Nga, di ba ka siguro kay ka? Kita dito sa nanay. Hindi na kayo. Maganda mo naman ito. Kap! Uy, sumaya ka na mura magagabuang. Nag-exercise lang. Ang dili kay. Sa kare. Sumaya ka nagaguliyang sa barangay. Na sa bagay. Pinagkaguling dito. Oh. Malab. Kap, tuwa po ko na wala na ibot, Kap. Ay, aray na, balik ko na ako bukan tigay rin. Di ni may mga mapuspon eh. Madawat ka sa imong mga tao dito. Di mo to. Ay na, bahala na sila eh. Kasi kay, importante mo rin. Nya, Kap, unsaon mo nung ganaan nga wala na ibot, Kap. Nga na problema to, Kap, kay... Wala kaihin na itong laki na to, Kap. Ikaw mo yung gituol kay ikaw kuno'y anak talaga, Kap. May mo kuno ka mabaibot, Kap. O yan na, umapo na to. Balik ko lang ako umapo, na lang dito. Ugmay, po na to, ipay mo. O umapo na tayo, tingnan. Tag sa Facebook or sa Facebook YouTube channel. Ay, sakto? Shout out ako sa akong classmate na si Veron Chinasikta na sa among vlog. Og si Vince. Kaya sa lang, classmate og dito sa Inabanga High School. Nami bagong kauban, lingaw kayo si Boknoy. Walang malakas. Iso kayo. Mangimbita rin ko na rin pala kung tanga sa mga video, mga vlog. Ngayon sa mga YouTube channel kayo, magpaligol ako subscribe kung... Ginaling!